Hi, Sam! Shh! Sabakay ka! Wala ba sila kabalo nga wala ko'y klase? Basta niya, bawion akong balon. Puta! Naunsa ka! Hoy! Naunsa ka! Sam! Dili ka tigtambay basta wala kay klase? Ha? Dili eh. Kabuutan ako. Ikaw dagay. I will actually, kita mang duwa ang butan. Kay Mas eskwela, bisag wala na yung klase. Oo na. Truth or dare? Ha? Truth or dare? There. Sige. I dare you to dance. Atay, di ko bala mo sayaw. Sige na, good. Dali aba. Time. Pero... Unsa man na do? Ay, wala ko! Wow, what you whip? Pataka naman ka sa. Oh, happy? Murahagi ang og sayaw. Truth or dare? Pero dyan niya, oy! Oh, napod! Tuto there! Truth. Dapat there! Buwang ka? Bot-bot man ka? Sige. Kinsa yung crush ron? Crush? Siyempre, dili ikaw. Okay. So, unsa mo to bag? Mao na to. Dili ikaw. Pero dyan ni siya, eh! Truth or dare? Sige, truth. What's your darkest secret? Darkest secret? Imong kamot? Ah, dili. Gibinud ang kamot, gago! You better make it sure. Kay once makabalo ko, wala na'y take two. Ending na rekta. Sam! If mabalik ni mo time, what time gaganan mo balik? Unsa man ang pangutana dong? Dili, what if ra ba? If ako mabalik sa panahon, ganahan ko mabalik sa panahon nga dili ko dali mangisog. Nga wala pa ko'y problema, malipayon pa ko. O sa panahon nga buo pa akong pamilya. Sam!
What if mingon ko nga, mabalik na akong panahon? Matuo ka na ako. Ha? Nabuang naman siguro ka, no? Tuo na ako! Kanaan makakamabalik sa panahon nga nakatayong pamilya. Oo. Sige. Mutuon na lang ko nimo para duwan na tang buang. Barto! Kita ka, dili! Hatagnad! Kahit, ina! Dali na ba? Pabot ha! Ako yung gihadlok? Pabot ha! Hoy, ikaw ba? Pagilom ha? Dili na ba ako magduwa patay ni mong yawa ka? Patya! Sakad ako si mo lawas. Di ka kabalo mo trabaho? Putang ina mo! Ano? Puro kasturya? Di ka kabalo mabuhat? Di ba, mamanig... Ganina? Hoy, bag! Pita ka! Kwarta! Dali! Hatagnad! Putak, inadugaya! Pabot ha! Isang mangka ka! Pabot ha! Hoy! Pagilom ha? Dili na ba ako magduwa patay ni mong Patya! Kagulang nimo! Nakanta kay trabaho! Ikaw! Isang mangka ka! Pabot ha! Pabot ha ba? Genesis. Dili sayon ang mahigugma. Usahay, kinahanglan kang mupili. Kinahanglang naay sakripisyo. Ang tao ba nga imong hinigugma? O ikaw nga nahigugma kaniya? Naani mo ang desisyon. Pabot ha! Kaduan! Kaduan! Genesis! Genesis! I'll be there through it all. Next time, anifang oras, panahon, dili mo yun. Aw, payuno dyan ako na, para sa bahay nga akong ganahan.